Sinugbuanong binisaya kauban si Teacher Myra. Hello mga bata, kamusta naman mo? Ako ang inyong magtutudlo, si Teacher Myra. Karong adlaw atong tun-an ang letrang L. Mao kini ang uppercase o ang dako nga letrang L. Sa tuo kay ang lowercase o ang gamay nga letrang L. Ang tingog sa letrang L kay L. Kamu daw mga bata? Karon atong tun-an ang mga butang o hulagway nga nagsugod sa letrang L. Lata, lata. Lapis, lapis. Langaw, langaw. Lubi, lubi. Lamok, lamok. Lanzones, lanzones. Lima, lima. Lobo, lobo. Laso, laso. Karon oras na sa pagtubag sa mga pangutana ni Teacher Myra. Isulti ang nawalang sinugdanang letra sa kada ngalan sa hulagway. Andam na ba mo mga bata? Kay magsugod na ta. Lamok, lamok. Unsa ang inyong tubag mga bata? Husto, ang hustong tubag kay letrang L. Ang ikaduhang hulagway kay lubi, lubi. Tama na pod ang inyong tubag, kini kay letrang L. Ang sunod na hulagway kay lapis, lapis. Unsa ang hustong tubag mga bata? Yes, kini kay letrang L. Lata, lata. Unsa ang nawalang sinugdanang letra mga bata? Husto, kini kay letrang L. Ang sunod na hulagway kay langaw, langaw. Unsa ang inyong tubag? Tama, kini kay letrang L. Ang sunod na hulagway kay laso, laso. Unsa ang nawalang letra mga bata? Yes, kini kay letrang L. Lanzones, lanzones. Unsa ang tubag mga bata? Yes, kini kay letrang L. Ang sunod kay lobo, lobo. Unsa ang nawalang letra mga bata? Husto, letrang L gihapon. Ug ang ulahing hulagway kay lima, lima. Unsa ang tubag mga bata? Yes, kini kay letrang L. Karon mga bata, inyong sulayan ang pagsulat sa uppercase o lowercase nga letrang L sa inyong pad paper. Tarungan nimo ha, ug ipakita kini sa imong mga ginikanan pag nahumana ka. Ug diri nahuman ang atong leksyon karong adlaw. Daghang salamat mga bata ug ayaw kalimot sa pag-like ug subscribe sa channel ni Teacher Myra nga This Teaching Mama. Daghang salamat!